Ang iyang gibuhat karon, magbuhat og pillowcase para sa ilang project. Serious kayo ni siya sa iyahang pagbuhat, kay kanang dili siya ganahan magbuhat, kay ingon siya pang babay daw o pang tiguwang daw. Ako siya giingnan nga ang pagtahi dili jud na nga sa tiguwang rana. Dapat ang mga bata kay naaraman sila sa balay online class, dapat na sila output. So nagpasalamat ko nga isa na sa ilahang project ang pagtahi, para isa nga makat-on sila kung unsaon pagtahi. Kay kasagaran karon sa mga bata di na ka maumutahi, sige na lang sila duwa sa cellphone nila. So daghan na kayo nga na-miss nila, diba? Karon ang mga bata, pila na lang ka ang bata nga maumutahi kung na mabuslot ilahang short. Pila na lang ka bata nga sila'y mutahi, kasagaran jud ang mama, ang lula nga mabusloti na nila isuot. So isa ni siya nga makapun ang mga bata. Salamat kaayo sa teacher ni sa akong anak nga gipa-project sila, isa sa ilahang output, gipa-video sila how to make pillowcase. So may na lang kay nikatawa na siya, murag naka-adjust na siya nga sa iyahang pagtahi, pero grabe kayo iyahang sapot ani first. Okay, di jud siya magtahi daw kay di siya kamao. Naa si Mama Liling na guide niya na sa kilid nga ni guide nga maujud siya pagtahi, nga siya jud ang magtahi. Bisan pag ikaduha na niya nga try, kay amo man gipatangkas, kay musupak man siya, dili man siya mo sunod. So among gitangkas kay sayop man. So mao na siya, gigayran siya ni Mama Liling. Kasi si Mama Liling makamauman og tahi, guys. Si Mama Liling daghan kig talent tahi. Pwede na siya mutahi. Sa una, gagmay pa, may manahi na siya. So, pasalamat sad ko nga naa si Mama Liling diri sa amo. Siya ang nag-guide taon, kay ako dili man ko permanente nga sinangban din, dili man permanente nga naa sa balay. So, mao na siya, guys. Pasalamat na lang sad ko nga ang iyahang mood naka-adjust. Ni smile na taon. Nga perti juda na niyang sa puta nga di siya magtahi. Na cut-on, hapit na taon na mahuman. Thank you kay Mama Liling ha sa imong pag-guide. O Lula Philly, thank you kaayo. Muna guys, taon sa kadugayan ni sunod ra siya. Ni sunod ra siya, kay kinahanglan man jud mo sunod. Samtang bata pa mo sunod jud na sa mama o sa lula, dili jud pwede magbuot. Nya maot na i-close na niya, kay nahuman naman siya. Saya pagtahi iya na nagi-close nga para dili matangtang gani, dili madali-dali og tangtang. Gitudluan siya kung unsaon. Kaya ako sa una gamay pa di sad ko kamao, nagpatudlo sad ko ni Mama Liling, oy, kay kisa man taon ang makamauan na pag kisa man taon bata ang interesado magtahi, di ba? Boring kayong magtahi. So kinahanglan kita mama ato sa di-encourage atong anak nga bisan pag di sila ganahan, ila jud ipulso nga magbuhat jud sila. So happy na siya kay nahuman na. Mao na guys ang iyahang nahuman nga pillowcase. Happy na kay siya kay nakahuman na siya. Good job dyan ninyo. You made it. So, diba? Nakasmile na siya. Nakita na jud ang pagtudlo ni Mama Liling. Color red iyahang pillowcase. Nya napay design nga white. Naningkamo taon siya. Makahuman. So, mao na guys. Di jud lalim. Magtahi
pillowcase. O di human na siya. So mao na iyahang ipas sa iyahang teacher. Thank you guys. Salamat sa inyong pagtan-aw. Please subscribe my channel. Kung kisa to ang wala pa subscribe, please subscribe and hit the button below. Thank you guys.